Human sa nung katuig, hingpit na nakabalik sa Kapitolyo si Governor Gwen Garcia karong adlaw. Ning unang adlaw sa iyang pagpangatungdanan, gigisa dayon niya ang mga department heads sa Kapitolyo. Ano ang report? Yanong gibuksan ang unang adlaw sa pagpangatungdanan ni Governor Gwen Garcia pinagi sa pagpakayab sa bandila diin siya mismo ang nanguna. Gitambungan kini ni Vice Governor Hilario Davide III, ubang mga opisyal ug mga kawani sa provincial capital. Giklaro sa gobernadora nga dagha mga kawani ang makapadayon sa ilang trabaho sukwahi sa unang gikataho nga mukapin na lang sa usa ka gatos ang nahabilin. Sa Kapitolyo lang, mukapin sa 200 ka mga kawani ang magpabilin, samtang mukapin sa 800 usab ang makapadayon og trabaho sa kalungsuran ilabi na ang mga frontliners sa mga health services. Working in this great province of ours, in our provincial government. Trabaho ta. Trabaho ta. Makinahanglan ko sa tabang ang Vice Governor Junjun Davide sa atong mga provincial board members ug sa atong mga capital department heads ug labi na kamo mga empleyado. Let us all join hands to work for our beloved Cebuanos. Sa unang adlaw pa lang, gitigom na sa gobernadora ang tanang mga department heads. Gitinagsa sila sa paggaling ug mga pangutana mahitungod sa mga programa gipatuman sa ilang mga departamento. Dayag nga gipangandaman kini ni Governor Garcia kay dili gyud makalusot sa ihang mga pangutana ang mga department heads. Siguradong mapus nga gyud kadtong wa makaandam sa tubag. Hibaw na mo, ano mo mag-submit kay capacity building pa mo? Dahil yun, incapable pa din mo karon. Siguro wala. Wala mo yung capacity? Sa directions ng siguro ma'am, wala pa kaayo nahatagan ba o guidance sa kanang unsa gyud ang role gyud sa The name of your department is investment and promotion. DTI has already told you. Nga niami to help investors that have located in the LGUs. Unya, what may direction? What are you doing as a department head? Mitambong usab ang halos tanang regional director sa mga hinsya sa kagamhanan. Bisan sila, wa usab kalikay sa pintok ng mga pangutana sa gobernadora. Gipakisayran lang nini ang mga programa nga nakapikto usab sa katawhan sa lalawigan sa Sugbo. The point here is, DBM, kindly give us your categorical opinion on whether or not this particular item in supplemental budget number 1 is valid. Nagsugod ang meeting human sa flag raising ceremony ug nahuman pasado 1:00 na sa hapon. Samtang gikaragdang makigtigom ang gobernadora sa mga mayor ug ubang mga stakeholders alang sa mga programang ipatuman sa iyang administrasyon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.